Ayaw, magli. Go sa Bakla noon, ama na ngayon. Hi everyone! Welcome back to my channel! I'm SALDUA, ang baklang Kung bago ka lang dito sa akin channel, please subscribe and click the bell para updated ka sa aking video. So for this video guys, kayo naman nag-request sa mga na among buhaton nga challenge content. Ang challenge na among buhaton kay Staging. Staging challenge. Brother. Staging. Nag-request kay si Danish KS. Ang nag-request kay si Danish KS98. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am, sa pag-request. Siya nag-request mo challenge nga Staging challenge. Si Ma'am Danish TS98. Salamat. So, if further ado, no further ado, simulan na yung laban. Kayo di partner again? Ang laging kontra ko. Ang laging kalaban ko pag challenge, walang iba, kundi siya. At ang samukay. Lagi. Okay? Ang aming props ngayon sa the vlogs. Ano maglabot? Yes, feeders. Nara. Feeders. Yan. And lukay. Down sa coconut. Down sa coconut. Next is palay. Halay, di. Damo. Damo dahil. Sagbot. Sagbot. And next, Cotton buds. Cotton buds. Kay kuwaon sa baby. next tayo kay cotton buds. Ulig kaon. Cotton buds. So wala ka balonsa ng staging challenge kay kuan siya. Kaya amo ni pangsulod sa mong ilong niya. Pag gilok ka na mong So, ang mechanics ani, tinumi ka lang magbunot kay gamay ra mo ng props. So, amo ni try tanan. Kung isa maka-achieve isulod din sa ilong back door. Yan, mura siyang staging ha. So let's begin. Bato-bato victim again, bato-bato victim patas naman ni. Bato-bato pick. Ikaw pili. So, Siya una ako on. Swab Unta test. makaching siya. ako yan ang swab test. Una siyang swab test. Okay? Di ka nakakasawang tingnan. Basta Amo i-blindfold ang i-swab test. Amo i-blindfold ang bot yan siya kuan kay ang pagilukan kay Will you please repeat it? hindi siya kabalo sa ang gigamit ng Bisaya. So, kung maka-chin siya again, back door. Ilatag na ito dili. Una, sagbot, grass, coconut leaves, and feeders, and cotton buds. Okay, so we start the competition. Okay, mabayin po ko. Ako may nasaya. Ako mabayin po. Go! Doon mo nagwan.
Tamang Taiwan. Uy. Isa pa rin. Paano? So, wala ko niya nakuan. Napachi. Gusto ni Achi. Igisipon niya. Butler. So, siya na. Kay, nagilok daan akong ilong. Okay. Akong napili kay... Kani. Wala ka napili, guys. Tama, swabtis ha. Diba? Kamay lang. Wala yun. Ano ba? Ang dali ba eh. Ayun, pilas ka. Ay, baka mag-count pa makasunod ng... Makasunod na ang swab. Tuna! 3. Ay, balik kayo eh. Sorry, Uy! Tinurok ikadyo. Wala eh. Tinagal. Wala si Nachi. Wala siya. Nag-ilak ra. Sa makailan kung tatiba. Go. Or sad. Si Liam na sa... Sige, gani. Sige, ikaw na po. Go next. Oh, lagi ni mo daw gani ba? Ilok ka ayo. Trapuan na ito eh. So, akong gipili para sa iya karon is... Ito, yung dagwan rin. Dito. Ay! Chill. Ay, sa mula po eh. Dol. Ay, sige. Dugo. Oh my God. Hindi mo gawas doon. Hindi na kailang dalong kayo. Hindi na kailang ilong ba? Pwede pa. Oo, kayo gani kayo. Hindi na ka makita sa kamera. Okay. Sige na. Hindi mo kisunod sa mata doon. Kapit na yung mata.
Nakder siya. Katawa. Okay guys, nila nga mag-naigo akong mata, kalimutan gabi, masunod rin. Mag-katuwa ang patuloy. Kinex siya na sad. Sagit yan. Hindi mo nag-aching. Tiga siya. Gilok lang kayo. Gilok siya. Okay, ang akong gamiton sa iya guys. Kani guys. Mo na ang gamiton sa iya guys. Sige, ako ikaw sa camera. Pwede sa camera sa guys. Before na ko ikaw siya guys sa... Okay. Okay, gilok ka. Usa. No. Wala. Ipagsipan mo bibigay. So, chorus me, winner! Yay! Kaya ay achieve sa buwan. Gilok. Gilok lang yun siya. So, before ta mag-end sa tong video karon, ako i-shout out. Pasalamat. Shout out sa ako. Gigi. Gigi. Shout out ni kang Yeah. Gigi. Zizi. Zizi. Zizi Gigi. Zizi. Basta. Dizzy. Dizzy. Dizi. Dizzy. Salamat ma'am pa yung full support. Sa imong full support. Tapos sa- Tamo sa Team RC Corner. Salamat kayo. Kang Slay Diva. Sa kang Slay Diva. Salamat. Kang Nelson Andam. Salamat. Salamat sa inyong support guys. Kang Solid Batang X. Salamat. Kang April Sakay. Salamat. So sa tanan na pa shout out. Tagal salamat sa inyong support guys and naman na naman content na request ni Danish KS98. Salamat sa support. Salamat, madam. So, comment mo below kung sino yung gusto ng content kaya mong buhatin. So, dyan bitamin and salamat. Please subscribe and click the bell to update sa video soon. Bye-bye! See you in my next vlog!